Hello kids! Good morning! Kumusta? Unta okay ra mo karon? Welcome to our kindergarten class. Ania na pud si Teacher Cecil karon aron magtudlo sa atong bag-o nga leksyon. Andam na ba kamo? Si Teacher Cecil said andam na kaayo. Excited na ba mo? Excited na pud kay si Teacher Cecil. Please be ready, kids. Listen carefully and let's learn together. Ang atong leksyon karon mahitungod sa mahimo o mapadayag ang kaugalingong abilidad sa lain-laing pamaagi sama sa pagkanta, pagsayaw, ug uban pa. Ayha kita magsugod mga bata. Giauhag nako ang tanan mga bata nga manindog or let's stand together. Manindog kita aron kita manayaw og manganta. Yehey! Baga hawak dapi-dapi tutil, tutil. Ulu baga hawak dapi-dapi tutil, tutil. Ulu baga hawak dapi-dapi tutil, tutil. Ulu baga hawak dapi-dapi tutil, tutil. Wow! Kamaayo man di kay sa mga bata manganta og mosayaw. Maayo man kay mo kiay-kiay sa ilang hawak. Very good kay mga bata. Palakpakan na to ang tanang bata nga nanayaw og nanganta. Yay! Karon mga bata, ana ay mga hulagway or pictures nga ipakita si teacher. Bahin kani sa mga nagkalain-lain nga abilidad or talento sa mga tawo ug sa mga bata. O kilang tawo na to ug tag-ano na to ug unsa-unsa kini. Mao kini ang abilidad sa pagkanta or singing. Mausab kini ang abilidad sa pagsayaw or dancing. Mausab kini ang abilidad sa pagdibuho or pagdrawing. Mausab kini ang abilidad sa pagtula. Mao kini ang mga iyang abilidad o talento sa mga tawo. Pagkanta, pagsayaw, pagtula, pagdibuho. Sa mga abilidad nga gipakita ni teacher, ahaman din ha ang kaya nimo kids. Ahaman din ha ang kaya nimong buhaton. Sige daw be, tudloa daw. Uy, ang uban, kabalo mo kanta. Ang uban sad, kabalo mo sayaw. Ang uban sab, kabalo mag-drawing. Ang uban sad, kabalo mo kanta. Wow! Kanindot ba? Ang uban sad, maayo mo tula. Wow! Gusto si teacher makadungog ana yung tula, ha? Karon mga bata, igrupo mo ni teacher sa upat nga grupo. Ang unang grupo, mukanta sila. Wow! Makadungog ta sa ilang nice voice. Ang ikaduha nga grupo, musayaw sab sila. Dili sila magpalupit kay musayaw sila.
Ang ikatulo nga grupo, mag-drawing sab sila. Wow, moasad nilang talent mag-drawing. Ang ikaupat nga grupo, mutula sila. Dili sila magpalupig kay magtula pud sila. Sige, atong paminawon ang iya-iyang mga talento nga ipakita sa unang grupo, sa ikaduha nga grupo, sa ikatulo nga grupo, ug ikaupat nga grupo. Are you ready? Ladies and gentlemen, please welcome the Group 1. A round of applause, please. Daddy finger, where are you? Here I am, how do you do? Mommy finger, where are you? Finger, where are you? Here I am, how do you do? Mommy finger, where are you? Here I am, how do you do? Daddy finger, where are you? Here I am, how do you do? Mommy finger, Daddy finger, where are you? Here I am, what do you do? Mommy finger, where are you? Here I am, what do you do? Brother finger, where are you? Here I am, what do you do? Sister finger, where? Ladies and gentlemen, please welcome the Group 2. Clap your hands, please. Ako si Takuri, gamay og dako, kining hawiran, kini ang bubuan. Kung mubukal, kukulo-kulo, iyaon mo ako o kibo-bo. Ako si Takuri, gamay og dako, kining gunitan, nandining bubuan. Kung mubukal, kukulo-kulo, iahon mo ako o ibubu. Kamay o dako, kini ang buktanan, kini ang bubuan. Kung mubukal, ibukulog-kulog ko. Iahon mo ako, ibubu ko. Ako si Takuri, kamay o dako, kini ang buktanan, kini ang bubuan. Kung mubukal, muhulo-kulo, ihaon mo ako o ibubu. Absolutely perfect. Ladies and gentlemen, let's welcome the Group 3! A round of applause, please! Ang akong tula, kibahin sa pinangga kong ito'y. Pinangga kong ito'y, kihinganlan kong bitoy. Ang puting ikog ni bitoy, kusog mo kitoy-kitoy. Magsigi og dagandagan, sa hapsay namong tugkaran. Kanunay kami mag-uban, kung dili mag-ulan-ulan. Mauki ni si bitoy, pinangga nako nga itoy. Kanunay kami magsuri-suri, aron mawala ang kakapoy. Ladies and gentlemen, please welcome the last but not the least, the Group 4. Clap your hands, please. Akong drawing karon, bahin sa adlaw usan. Kay ganahan man ko ugsan, kay gahatag man siya og kahayag, mao nang ganahan ko ugsan. Ako pong drawing kay butterfly,
Kay ganahan kay ko og butterfly. Kanindot kay ni siya og color. Lahi-lahi siya og mga color. Wow! It's a Oops! great job! Huma na ba? Wow! Pagkanindot ba sa mga talento nga gipakita sa mga bata? Pagka-perfect! Pagka-wow! Bonggang-bongga! Kanindot! Nalingaw ba kamo mga bata? Nalingaw ba kamo sa mga iya-iya nga talento nga gipakita sa mga bata sa kada grupo? Wow! Kung nalingaw mo, mas nalingaw gid kay si Teacher Cecil. Okay, unta daghan mo kay nakatunan karon mga bata. Unta daghan kay mong talento nga ipakita sama sa mga bata nga inyong nakita sa video. Okay. Before Teacher Cecil will say bye-bye, naay kinahanglan si teacher sa mga bata. Unsa ka kini? Okay, gusto lang gyud kay ni teacher nga magpakita ang mga bata sa iya-iya nga mga talento. Aron mahibaw-an ni teacher kung kinsa ang maayong mukanta, musayaw, mutula, ug mo drawing. Dili gyud mag-ulaw-ulaw kids ha. Kinahanglan maayo mo kiay, maayo mo dance, maayo mo kanta, maayo sila mo tula, maayo mo drawing. Dili mag-ulaw-ulaw. Liwat ni teacher nga dili gyud maulaw. Maghulat si teacher ha. See you kids. Goodbye, amping.